DXDC Radyoman Report. Wa pa makagawa sa Morgue sa Southern Philippines Medical Center ang giingong suspek sa lugos kinsa napatay sa mga sakop sa Sasa Police Station human nga giingong misukol atol sa operasyon sa Panacan ning siyodad Alayon na 40 sa kadlawon. Alayon ani, giadtoan sa news team ang balay sa suspek nga si Favin Clark hamtong pangidaron. Nagpuyo sa landmark 3 sa aron unta kuhaan ug reaksiyon ng Kabanay apan way tao ang ilang balay. Nibalibad sab sa interview si Sasa Pnp Chief of Police Major Habagat ug ipasa kini sa DCPO Public Information Officer alay sa pagsuta sa dugang kasayuran labot sa giingong pagsukol sa suspek ngadto sa kapulisan. Sumani spokesperson police Captain Hazel Tuason nga base sa investigasyon usa ka babae ang hamtong ang pangidaron ang midangop sa Sasa Pnp ug mitug-an nga gilugos kini sa napatay nga suspek. Sigon ni Tuason nga saysay sa biktima nga musigot kini nga ang suspek maoy muuban kaniya sa pagkuha sa parcel niini nga cellphone tungod higala sa kaila ang napatay. Apan wala damhan ni ini nga pagabot sa lugar nga ilang giadtuan luguson sa suspek ang biktima ug rason nagpahigayon og duha ka follow-up operation ang sa PNP ug hangtod na timpuhan sa Panacan ang suspect diin imbis mo tahan giingong misukol kini sa mga tinugyanan sa balaod. Gisuwayan pa og dala sa SPMC ang suspect apan nang patay gihapon kini gumikan sa igo sa bala sa iyang lawas. Gikan sa Sasa PNP kasama mo sa balita og serbisyo publiko Radyoman Jewel Veray Tatak Arimen Tatak RMN.